Hi guys, good morning. Si Tita Sara gaganag. Pamainit na siya. Sabi ko kay nangakot kami sa among mga gamit. Ayan. Yes, wala na tent dito Malita sa na atong naman kuan. kami. Wala na tent. Malipat na kami doon sa Malayong lugar lugar na walang mga marites. Ang marites. Pero mayroon pa marites. Oh, hindi mawawala yan. Hindi. At saka si Jing, ay nagluto rin si Jing dito ng ulam ni Madam. Yan, lechon paksiw. Oh, lechon paksiw at saka mayroon pang dinuguan. At saka busy dito si Jing. Magluto pa si Jing ng hotdog. Maraming salamat, Jing. And guys, si Madam ay nagpabili ng eto, bigas. Ay, dalhin man ito ta. Wait, dalhin mag-guni. Asa dalon? Oh, Pagkaram ka. plato. Aluminum dai, aluminum yun. Aluminum. Tulog ka na rin. Aluminum, ito. Lagot ko nyo ba? Oh, yan. Sige. Anak eh. Aluminum pala. Hawain Diri na ate. Love. Sige. Super pagkalaga. Thank you. Thank you so much. Thank you, Madam. And thank you sa lechon. Grabe, nabusog silang lahat. Thank you so much kaayo, Madam, for the lechon. Dahil ang madam. Gagi. May ate, Madam. Ubanan man daw si Mario Yung saan man yung mga. sa Davao. Adto siya sa inyo puyo. Ay, dumagi akong madlungon dahil. Napatay ko na yung Mario dito. Mapatay ni mo yung Mario. Mapatay si Mario. Bitaw. Kaya si Ate Maday, nindot ni si Ate Maday, sungugon. Ang diri na area guys, wala na tent. Ang diri na area, ang tubig, nagkahirapan kami sa tubig kay wala nag-agas. Karon diri wala na tent. Daw ang ilahang mga gamit pod, gianam-anam na og hakot dito sa van. Napay mga kalat diri nga, mga dahon kay naghangin-hangin man diri. Kargado magud og kangalaglag ang mga dahon sa mga gani. Nya di ana dani pod ang food para pamahaw na apay giluto na to. Hey! Nya mag-prepare na kay para mag-adto na sad sa Doka Bay. Doka Bay Beach Resort. Kabe Beach Resort. Greg, Na si Madam, tulog pa si Madam. Pagmata ni Madam, ay na dayon mag adto dito sa beach. Nga gianam-anam na paghakot ang mga gamit. Ug si Ate Beng nakaligo pud sad siya. Na fresh. Okay. Kagabi nag-agas man ang tubig. Ano oras sa day? Hinay kayo mga alas 12 siguro to ta. Na, tulog na. Oo. Nya akong gihugasan tong tab kay para limpyo ba daan. Nya mao to nga ang gamay nga agas nakatigong pod. Mag-isa sa to kabaldi aw tab no. Kaganina pagkaligo nimo no. Ako at sa imong. Kuanda oy. Tab. Pero mo Itong ligo, tab. bilir may kabo ako ligo. Oo. Ano mo to dako? Ako kung ako giligo tulog ka balde. Ay Oo. ay. Dili ko kuansi. Dili ka matagbaw. Dili. Oo. Bakit sa pa? Wabo kay tugnaw ba no? Ha? Wabo kay tugnaw ba tubig? Oh, tugnaw. Kumana ka kaon? Tapos na si Ate Maday kumain ng almusal. Ate Bing! Kuya Tiboy, sir, ano na sir? Kain na tayo ng almusal. Ay, umana. Ha? Ah, kumain ka na? Tapos na kumain si sir. Sir Spine, sige na. Ate Beng, kaon na ta. Then, budol fight also guys, kay nga no. Dili kasya ang plato. Mga una ta, naghugas ko og kamot kay para magkinamot ta. Uy, Sir Spine, alik na. Kamahan na ta. Kaining na siya o garing kuan ba? Ang katong ako ang binalay. Oo. Asawa na kaining nagmanga sigunggong. Ha? Kulangan siya gasolina. Pamahaw. Nahut dali siya gasolina. Gasolina lay kulang ani. Mga ta guys. Kita ni ron isa ka botelya ng unit. Lagsik gyud ron. Ako man nakaon. Pero picture ani sa imong piso? Iya. Nga ako diya sa kalingkuan. Ang awara ko ng pisotan ng sim. Magkaraw-karaw gid sa cellphone ba? Pisot bro. Pisot mo na.
Mupauli na sila ni Madam. Pero muhapit pa sila sa Doka Bay. Ubanon mini Madam Joy Joy. Ato mi karon sa Doka Bay kay naapod. Atuan si Madam dito. Sakay na mo. Hoy Marben, alisa. Guys, di ana mi diri sa ilang lilim. Alisa ba? Uy, si Sir, agpili si Sir. Katawang. Sir, nala Sir, yan ang Sir, product Sir. Ayaw ba nga na, ayaw ba nga na. Ikuan si Sir. Ayaw pa kuan imong. Pasay ko. Ikuan si Sir. Sa batindong. Uy, entertain na si Sir. Kuan kami Sir. Lami. Uy, introduce mo ang kuan ba? Produkto. Ginuko. Eh, ani ba Sir? Lami ni siya Sir. Mas lami pa ni sa. Sige na ba? Ang na ba? Panisa ko, sir. Hindi Ha? ko wala pretty. Sa Doka Bay uban ka? Suganan anak, mahal. Pila ni Day? Uy, igna si Sir ba? Panguta ako na sa si Sir. Igna nga kuan Sir. Kani Sir. Kasabat. Wala na eh. Moro na. Ay, naabot ito bro. Para pa. Kani gagmay sir, may pretty sir. Lahi sa riyo po ka. Ikaw, te! Sabi sa ko sino ko baby. Silpo na ko ba? British daw na. Ano sa mga sige mo ani? Malanghoy. Uy, pila kuno yung si Sir. Ay, di ka nang gamay pretty sir. Uy, ngano nag-British pa kanya? Mahal ba yan? Isudlanan pa. Na-descuido naman siya Dani. Kaya di man na mao yung order nga sudlanan. Kuha na order mo god. Oh, nasayo. Dili di pwede mabalik. Ay, pwede magudin mo siya i-send pa? Nabayaran naman niya. Dapat mag-video ka, pero maski pag pwede mo siya na-abrihan na basta mag-video. Dua. Tulungan, uy, kay para I love you. Sila kay para kuan kay malata. Oh, Pati malata ba? para di mahalata. Paano ako dito yan? Okay ra de ato. Ala, Gamay oh. kulbaan. Tikman mo ba? Masarap. Ikaw kay wani mo ayuhan si Sir og kuan tan-awa. Hurot unta na palit si Sir tanan. Di ba akilab no? Hoy, modugang na si Guys, Sir. sino ko sunod din lagi ko. Maganda dani ni mami og nagisita kay. Ay kuwan nga naki kay ibaligya man ko. Ayo piyana ba rin kay. Ulitaw magunot ko siya. Ulitaw. Oh, ulitaw. Ikaw sad kay dalaga. Daladalag anak. Gawas nga dalaga, negosyante pa. Ano gisian na o kana o. Kagmay ba? Ayun na, bringin na na o. Di okay raman na. Ti, Okay raman. kulang Apil naman na sa prete siguro. Dahil wala nang silupin dahil ko. ato na. Dam, okay na sila. Di na yung Okay na sila ni Sir G. Ay, Tan-awa. si mami. Di magod kay. Ay, pagsulod lagi. Ay, tawagin ka. Wag ado imong forever. Pagani mamo. Sir, tanawa sir. Ang gisuot sir, gawas pusod. Tanawa. Ikaw Ikaw kay kauw. Kauw man si Marilyn. Mura man grade 1 ng gi. Kami na yung ano. Ubang ka day. Kami na yung mga lami ba lami. Lamig. Ano ang negosyo? Kami na yung paniboy. Tagpila day na. Kani fritis rin siya dam. Sige mo balik pa man mi ugma. Kuy na si Sir ba nga? Kasi kulang Paano niya siya, sa banyag, Kasabat day. check na siya sir. Ako na siyang gikudkod. Kanya ako ni siyang gibagod sir. Ako ni siyang gihulma sa kuan sir. Sa dahon sa saging. Unya pagkahuman sir. Akong gikating na siya sir. Manang nga na sir. Nya og gusto ka sir na ay halang sir. Naa sir. Og gusto ka sir nga naay cheese naa sir. Og gusto ka plain lang naa. Ubanta day para Uy. makay mama tong baing Joseph. Oh, sige, sige. Hey! Yate, git siya. Di ba yung lagi ko kanila ni Miguel Kabalok madugay ko may. Aka, Akiwa pa ko sa Akabuang manindi. building ko wala ko manguman. Ani sa lagi Dani? Dani ba? Ano na ginukan is mami ko. Nagbilaw
Abi, Uy, nag-imig si sir na lami. Gani, kagwagaw. Ling, pag-ilis eh. Ngayon sa nanay sa lutin ka. Ugma na lang ako kaon. Ugma na? Pulo ako. Una, pulo. Oo. Yusip ko lang sa bunyo. Ayun gamay, ganang gamay. Ha? Kulang sa gamay. Ala, ang sa kundi kulang sa bunyag. Ala, Len! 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 Asa ka? Asa ka? Ato si Madam Kaw. Ang sa kundi kulang sa bunyag. Ali na lagi, hindi lagi okay naman si Madam. Lahat na si Madam Lim kung ganahan siya sa tao Lim, aghatag yun na siya. Ay, naamay pang swim to. Nara, nara Madam. Mami kay. Ali na, ali na. Sa oras masagol mo, mabuatan niya kabati nga kamuan pagkas giarsa na ni sa kapatid. Anisa, na ako iuan. Anisa ba? Nagpubi mo. Anisa ba? Kapalo lagi ko ni Kapalo. Akabuang man ni si Maring agtabangan didto gid siya sa way klaro kani nga nay klaro na. Dili ni hanap Maring klaro. Nano mingon man kay klaro, nga ikaw ra may sige imuna. Ah, duhala? Ako ra kung sige. Di ba? Single available. Oh. And ready to mingle. Opo, nya karon nganong ikaw mo'y dili unsa man gyud saba sa tinuod. Single siya, no? Oh. Single gyud as in. Okay. Klaro Maring na ebidensya single available. Ready to mingle. Asa na daw ka? Unsa may gipangita? 10 katao nga. Agtabangan ka. Bilog katao lang daw. Murag naabi feeling. Kasi na oy, uban mo si. Dito si maghanip ta diyan sa Dili na yan. Labi sila, labi mami ka uwan kita mami kay bakantay lang nanaag. Moral ring. Wala na sa media nga narami sa media oh, agparas-paras ka. Okay ra magunaan no guys no. Si Sir single available. Si Maring Inday single available. Si Sir ready to mingle. Si Maring Inday ready po to mingle. Dala kasi Ayo pagingana. Mama din ko, di ba? Ati Lab, Ati Din. Oh, duha sila. Oh, boto sila. Ako ikatulo, ikaw pa sila dag. Oh, wa tay daganan. Agay ati. Kini nagi babae nga kanang maayo Joseph. Kanang taro nga babae. Kapasmuan niya. Dili na taro. Masabigan sa panimalay, maayo mo kon siya nagi Joseph. Bilang ka pa ni Madam. Bidahon sa balay, dili bidahon masaligan nimo. Dai sa pa dili lagi. Hoy, kabalo ka. Nag-ana gud si Zero. Dito na lang din. Bitaw. Dali na kay uban tagay. Sige na, Maring. Dai ana dai kay paabot ta dito dai kay tabi ang special guest. Oh, sige na. Sige na, Maring. Pag-ilis na. mo uli. Ito ba lang anak, wa magay anak gibilin. Ayan, order. Di mo ko order. Pero ang akong gi. Awa ka na kay order na ka na dito. Una-una bitch na pwede ra mo ni Sir nga dito mo sa Ay madilig ka ta kalay. Ay, kada kayo. Lagi na ginahin sa kuan lagi. Oh. Akay unay to na isa kantin. Ato pa. Bila nakakayo sa dilig dai. Bila nakakayo sa dilig. Bila nakakayo sa dilig. Dili ba? Tumagas ako. Punta na bila nakakayo sa dilig. Ibili lang kuan. Nakakayo sa dilig. Ibili na lang ni Frites Maring. Frites ibilin kana may kuan. Daw ang kang ate Bing ugma na tanan no. Pulo ako dai. Oh, kani ti maday isulod na ti maday. Mga Frites na siya. Dali. Tagpila na. 30. Oh. Frites man siya madam. 20 ka buk dai. 20 ka mo. Pulo-pulo mi. Sige. Sige na dali na. Agpas ha kay agwatan ka ha. Oh, dali agpas. Pwede jud ka magmahay karon gabi una ay dito sa niya. Madiligan. Uy, kasi makadilig na ka. Joseph, maayo gyud kay na usboto ka ana boy. Joseph! Kuya Joseph, pakondisyon na ginadaan diya imuhang alaga. Dili ka ng babae nga laagan, dili babae nga kuan, may magbili sa babo balay. kay manegosyo naman Makaimbis mo maayo.
inegosyo ni mo dito sa kuan tabangan mo. Haling kayo. Agoy Baka ako'y asa mabaligya? na si Inday. Oh. Puro gini. Padado ni mo siya 100 pieces sa butuan. Padado mo niya ikaw magbabaligya dito sa LTO. Pero Joseph. Tinuod na. Oh. Ano yan, Joseph? Negosyo ito, sir. Oh, negosyo ng asawa ko, sir. Ay! Negosyo ng bata ko, sir. So, malipay si sir ni mo ba? Makaano nga ingon anak kaysa ka ng mga single mom, mapangortahan lang ka din ha. Dagko kay kag mga gipanghatag nga kanang allowance diya sa mga Gani. single mom. Huwag yung inungdag. Mao no. Mao nang di jud ka magmahay maring. Pagkakataon na gininimo kay si Madam Ana kaayo si Ate Bing, si Ate Love. Apil si Sara Gaga. Tiboy lolo po. Kaya para mo ulitaw, mahalin na po. Allah, di ba? Oh, asa pa ka maring. Sip! Nakaragid ay diri sa Balingwan. Mapuwa Balingwan. Oh, ang Ilang balay dali ang kayo dili na sa bukid ara sa dapis kasada. Highway. Highway ra kayo, di na ba? Igsuon man ni niya sip ang bana sa igsuon ni Miami ayang igsuon. Oh, diri ko nagtabok Oh, ang itimanan gyud ay nimo ha. Asa nag-agi? Papabisita nimo dali ra. Una-una niya dap unya ka lang gabi. Diri ra day kag agi ha. Kugihan kayo sip oy na sigirag kuan. Na sunda dito ninyo beng tanaw ipakita iyang kuan dito mga Kuan na dapat ka ng mga kuan mga ay sus na agi kuan lang kawalalaki. Trabaho. Trabaho maayo. Ay para matanawa naitig sudlay. Naitig sapatos. Oh. Kailangan pang sweldo kaya wag ko nang nagtarong ng eskwela. Nang ninyo na ay trabaho. Oh. Ikaw kuryana na kay beauty. Ikaw pud amay una pay mata nga mura og ka na mapungay kaayo. O ikaw Mimi, nga singkit pod. Tarong dito eskwela. Naay tig sublay. Naay tig ilis. Naay tig sapatos, o di ba? Asa pa mo? Muna yung naon awatan niyo si Madam. Di kay pag-abot sa 15 anyos ang mga animal nagwag-wag na. Kana ako gibutang dito sa kunaw na Medyo ko maminyo wala trabaho kay basi maghila ka na gani nakita na ko nga masipon nagkabisay nya ka na Oh, mga bata. Wala basi maghila ko nga way pamay ko gatas. Oo. Hindi na ako. Oh, maskin graduhan. Oh, graduhan pero naningkamot siya nga mo giniyang mabana, mo giniyang Ang nabana tapos sa likawat ko kung negosyo nga ako kaya ako kay utok. Negosyo jud ko kay para dili ko irukod sa kumbana. Ako gid mabuot. Oh. Ako gid kuan kay di man ko mahadlok buwagan og bana kay ano ko sarili income. Oh. Dako pa man kong income niya. Oh. Oh. Ayaw ko ana kay baski pag magbulag ta, mabuhi ko baski asa ko kay dako pa kong income nimo. Ana kasi naman na empowerment of woman. Ayaw mo pag uwag-uwag og Kanang uwag lamit kay na labi nakikwarta niya nakiuwag alamit jud na. pagkawa na kwarta. Kaya dugay na ba kay to si Inday kay arti kay tubing. Dugay na arti kay tubing magkuan pa to Magpakilay sina pa pa to magkilay pa to magkuan pa to. Arti gitong artiha. Arti ka na si Maring. Paingon na mi karon sa kuan Doka Bay. Yan si Ate Sara Gaga, si Madam to pa prepare pa si Madam. Uy, pa ang kuan pa. Ang blower oh. Ang blower ba tawag anak? Balik kami. Balik kami, mga Pagdali Inday. Among ko ba nun si Maring Inday po. Laaman si Maring Inday, wala pa man. Dapat mo gaman. Nano sa Miami area? Si Joy Joy, wala pa. Kaday. Ako sa atoon. Ako sa atoon siya. Naa si Antonia. Bakit? Puntahan ko si Maring Inday kay paalis na kami guys. Nya ubanon manamo. Si Maring Inday yaya. Mareng! Huy, ipadali na kay Ginoo ko nagtawag na ang kuan. Katong nag-invite.
Plo-plo, hi plo-plo. Ha? Tuwa 50 man dayon. Wa may pag-hi plo-plo kung 50 dayon. Maring! Ali na pagdali na ba? Uy, dito na pag-ayos sa kuan. Dito na pag-ayos sa banta. Ayos, ang ako ko. Sige na, Joy. Lakaw gawas na, Joy. Ang wire na ko, be. Uy, Ginoo ko pagdali, Maring. Dinhi na naiari sa kuan. Nag-swimsuit ka, nagdala ka, pahumanga ko ha. Nawag niya, imo kaso. Paiko man na kay mainat man na, Maring. Hindi ko pag dinuturi mi. Ag-swimsuit gani kay kuan gani da, overnight swimming. Taba de ate. Wire, dahil kong wire lo. Di, ali na. Uy, dali na, Maring. Sakto na ali na. Ang wire ni, ang wire. Ay, Agpas. Ali na, power bank pagdali. Ng ali na. Cellphone kinsa to tagiya O, imo na. ali na diri, Joy. Ginoo ko, Joy. Ali na. Agpas. Wa ko'y kawaton dani, oy, bruha. Pagdali na. O, kana. mami nagsinilas ka. Agpas. Uy, Ginoo ko pagdali, Maring kay nana. Kalimtan may basta ko patay gitintin may kinangayon mo may. Gani. Oh. Ayun na pagpangilay, Ginoo ko agpangilay kapagid. Layawa lagi. Uy, pagdali na ba? Nawa na to ana nagbalik na sad. Daga na sad. Ikaw Maring ba kana imong tipot kigwa man siguro nanggi. Tapos Ginoo ko. Ali na Joy, ay si Joy nasa nag-unsa man. Ginoonis mami. Ang kabuang man yung animal ni oh. Kwarta na ani kwarta dinhi mo daan sa kwarta. Amo ni lumsan dito sa duka. Naaraman dani. Aw to ara dito. Ayun na. Uy, ang sinuan nga isa. Ikuliray man ni si Maring agpas saka. Manghulam rata sa charger. Lagi manghulam rata. Saka na. Si Maring Inday si Joy dito. Oh sige, ikaw diha ko, sige. Hoy Maring! Ay giahak bagid ni siya oy. Ikaw, dito Joy, sakay Joy. Dali Maring! Agpas! Una na si Maring Inday. Sakay na. Siya una. Ikaw una. Dali. Hey! Dali. Kesa, abli, agpas. Aburikat sa Amerika niya. Diri ko guys. Kay puno naman sila ato. Dahil sa man jud ay silingan na silang sir. Oh, abay sila duha. Naging pa si Sir. Ali. Here nami guys sa Doka Bay. Abangan kung unsay mga ganap namo karon. Guys, nahuman na ang among bambam na ami dala nga bring house. Gipadala ni Yan ay maha. Ang kani siya unsa ni siya ta? Bukan mga blanca. Dili, lechon kanding ni siya. Ano, bayot. Tapos si Maring Inday, si Joy nagdala si Joy sa kuan lasagna. Lasagna ang iyang gidala ni Madam Joy. Nahuman nami guys, grabe ka bongga. Busog kaayo. Og thank you so much to Madam Tucci tungod sa iya nakaabot na sa mi diri sa Doka. Gi-invite si Madam Tucci sa kauban ni Sir nga si Sir Greg. Shout out sa imo Sir Greg. Happy birthday. Kauban sila ni Sir no? Ni Sir Greg o ni Sir Joel. Trento mo na si Greg, si Sir Joel, mga ART ba si Joel? Pero kuan branch man nila so kuan Trento. So thank you so much and happy birthday.
Happy birthday, Sir Gray! Yes. Happy birthday! Busog so much. With bring house pa. With naapay kuan. Overnight sila. Saan na siya, Sir? Sila. Carlos Lights. Oh, di ba, sosyalan. Mag-overnight mo karon. Umapa mo Ala. manguli. Sige, sige. Manakay mi kay tuwa daw mi sa gate 3. Diri sa Doca Bay. Ato na mi sa among room. Basin. Sunod adlaw pa mi makauli. Sunod adlaw pa makauli. Abangan na lang ninyo guys ang mga kaganapan sa among Doca Bay. Hala. Muli kita ron. Hala, Ate Maday, asang inyong dala? Pagkuha na to. Tabi, parang yung gabi. Agay, paasa palihog ta ang bag ta. Si Joseph na sugo ano kay mudulang si Sir. Sabay ko. Ayun. Paingon namin sa among room, maha, and also the lechon kanding with kamuti. Okay na, di anami sa area. Makita ninyo guys, karon po unsay forma sa among room. Kung gaano ka social. Char. Diri na lang nato mga baboy, Social magkuha lang pa diri unya, upuan para diri. ang among room. Ah, bayot. Nakontra. Okay ra mo dana mga madam. Okay ra sila. Nay ka nagodog. Dira ko. Gali nakainom na lugar ka. Diri na ta. Hala. Nindot pa sa daitan. Ah. Diri sila. Number 2. Kabuyilog yun ka dire. Makabulog yung tagkuan. Aircon naman din siya. Oo. Diha ta. Ma'am, diri ta ma'am. Ibiling rami siya sa gawas. Dito na madam. Ang gana. Hala, nindot kayo ako. Nindot kayo. Wow. Puti pa dyan kayo ang kuan mo. Dito po si Iboy Bing. Ikaw guys. Si Maya Mia. Dani rami sa kuan dam. Dapat kaya siya nga. Dito mo puno. Mo di ba? Sosyalan kayo. Hala, with matching safeguard and also the shampoo, towel. Puno ano ko daw dito na? Ma'am, baka nagbago na. Ako ang biting string. Ikaw mo gamit din ako. Dali na. Dali sa tabi mo. Ang napay tao. Dili sa pita. Sa may cellphone. Ah. Dito ang CR. Shower dani dam. Ginasa mi. Oh, shower. Ang dito sa pika, CR. Oo, Bin. Baba. Like, pamilya na mo. Like, asa mo. CR dani. Diri sa ibabaw ni Boy. In the shower. Dagpo. Ani ka sa babaw na mo. Si Jim o si Gamay. Sobra magayday kayo. Dana ka timaday? Oh, Abay ta. diri ka babaw. Ha? Dapat dili ka timaday. Kay para exercise imong tuhod. Sabi pag ano. Diya ka maya-maya oh. Abay mo sa kasi.